mahimong mas mabulukon ang weekend sa father and daughter bonding nila. Human makumbinsig yun si Unbreak My Heart star Gabby Garcia sa iyang papa nga mosalmot sa Pride Ride sa mga miyembro sa LGBTQ+ community ni adtong Domingo. Kiniisip pagpakita silang suporta sa maong komunidad. Nakaani og mga pagdayeg si Gabby ug ang iyang papa ngadto sa social media gumikan sa maong kalihukan. Mubirit na usab si kapuso artist Jessica Villarubin sa Sangyaw Festival sa Tacloban City unyang alas 6 sa gabi. Usa siya sa mga muhata og lingaw ingon man inspirasyon sa mga taga-Tacloban pinaagi sa iyang mga awit. Busa, ayaw ninyo si Piata, ang pagpaminaw siyang Golden Voice unya. Ug sa nagpadayong eksena sa Voltes 5 Legacy, gipaili-ali na pud ang laing Beast Fighter ug nagmalaumon ang kaaway nga unta mapildi nila si Voltes 5 pinaagin ini. Samtang adunay usa sa mga igsuon nga Armstrong ang lumalablay kung kinsa siya kana atangi sa Voltes 5 Legacy pagkahuman sa 24 oras.